Ako kamong suginan sa tanan na mong nahibawan. Ang tanan na mong nahibawan, pati sa mga isda. Ako si Lukoy, ako usab si Tuloy, ako usab si Mudloy, ako usab si Bangloy. Di mo na mao. Unsa day? Bangloy. Dili na mao. Sige balik. Buang. Buang yo. Dandi ang pangalan ko, si Buboy apelido ko. Ako kamong sugilan sa tanan na mong nahibawan. Ang tanan na mong nahibawan, pati sa mga isda. Ako si Buboy, ako usab si Muhundoy, ako usab si Daguhoy. Ay, Daguhoy. Unsa day? Tanang isda niya naabot ka Daguhoy. Naway isda nga dagoy god. Lapo-lapo eh. Buang. Sige balik. Balik. Dandi ang pangalan ko, si Buboy apelido ko. Ako kamong sugilan sa tanan nahibawan. Ang tanan nahibawan, pati sa mga isda. Ako si Bugaong, ako si Bagoong. Bagoong ba? Bagoong isda man bagoong. Puang isda din na Bagoong. Oh, ginamos bagoong. Wala na isda man gyapon. Dili na mo ingala sa isda. Sa rin ang bagoong isda man. Timplahan naman mo ng Bagoong god. Kanang tuloy mo bagoong ginamos. Puang ginamos. Nabot man ka ginamos. Sa mga hayop ta, sa mga hayop. Sige. Dandi ang pangalan ko, si Buboy apelido ko. Ako kamong suginlan sa tanan na mong nahibawan. Ang tanan na mong nahibawan, parte sa mga hayop. Ako si Onggoy, ako usab si Gorilla, ako usab si Uwak. Hayop na uwak. Sumarina! Takar ka. Hayop nga po na god. Hayop na uwak day. Sige. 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 Buang naman. Oh. Ikaw una ako sunod. Nik sunod nimo magawas ko. Tara. Dandi ang pangalan ko, si Buboy apelido ko. Ako kamong sugilan sa tanan na mong nahibawan. Ang tanan na mong nahibawan, pati sa mga hayop. Ako si Onggoy, ako usab si Gorilla, ako usab si Kanding, ako usab si Kabaw, ako usab si Oh, gorilla, ko pud yung kabaw. Yung kalundot ka. Boy, ayaw ka. Ano sa binuang nimo? Ako gorilla. Nagkanta ko rin ka, nagpangkuan po ka Kasi din. ko sa isumpay kabaw. Namalikas po kang maigahan na. Kaya wala ka isumpay. Dagang ko isumpay pero maot mo kay kuha. Sama ni oy. Balik. Ikaw gorilla ako yung unggoy. Gana na. Okay, sugot ko ani. Kani larga na ni.
Gorilla naman po ko yung taruan noon. Ikaw, gorilla lagi ato yung boy. Ako si Gorilla. Tama! Ako usab si unggoy. Ako usab si baboy. Ako usab si kabayo. Ako si... Sama ka? Hindi. Hindi, baboy. Gorilla Ano ka? naman tulitok na to? Oy, kita lain dia. Ako si Gorilla. Sige. Ako usab si unggoy. Ako usab halo. Ako usab si buhaya. Ako usab si... Si Sumpay ato? Ano di mo? Awa na yun tayo. Ano yan? Ah, sige, kanta taglain. Maganda